Pater Cruz, Tuste Dominium, Pater Cruz Dominisus. Ako pagtawag sa balangmat nga ana sa kalangitan, pinag sa iyong anak, mo si Ginoong Kristo, Master Emmanuel Estrado. Uban sa mga kinatong Espiritu, o gahom, uban sa pito ka city ka Arkimedes, o sa uban sa mga pito ka mga kalua, o mga Espiritu, o pundasyon, o plataforma, o mga haligi, o kanatong mga abyan, o kanatong mga espiritu nga nagabay nga ni kanatong kanunay o labi na sa ngalan sa Ginoo nga labing gamahanan o kanatong mayson mayong buntag o mayong udto o nas tanan magpasalamat ako sa Ginoo o magpasalamat kita sa Ginoo isip kita nga nakatambong kita sumala sa mapagsulay nga giabot sa atong kinabuhi nakatuman kita sa atong paghalad sa atong paggulingon ngadto sa Ginoo nga labing importante nga kita nakatuman nga kita milahutay sa taas nga panahon nga atong gi sa gubang nga pagsubok mga pagsulay nga giabot sa atong kinabuhi og mitindog usab kita sa atong paglingon og mibarog isip kita nga tinud-anay nga nahigugma ngadto sa Ginoo mga isuon isip pinagi sa pulong sa Ginoo diya makita nagingon pa apan ang tao aduna pay kahadlok wala pa kaniya ang tinuod sa paghigugma ngadto sa Ginoo ang kahadlok may isuon diya makita nga kita kulang pata sa paghigugma ngadto sa Dios kaya aduna pa kitay kahadlok apan tungod sa gugma nga kita nga tinud-anay wala kitay kahadlok apan kun kita magbuhat og dawtan sala ra kita padulungan nga atong gibuhat usa gingon pa sa sulatan ang sala mao ang kamatayon usa kanunay siya nagpasidad-an nga ni kanato nga mao ang paghinlo sa atong lawas kalag og espiritu nga gikan sa Ginoo nga kita mulawtay usa kita mga igsoon ibawalan kita sa mga lawas nung kaibog dinhi sa kalibutan aron kita mo lig-on nga mubarok nga makatuman kita sa atong gipanumpaan nagiingon pa mga igsoon apan ang tao nga naniguro sa iyang kuglingon aron siya maluwas mawad-an hinuon gingon pa sa sulatan may igsoon apan ang tao nga maghalad sa iyang kuglingon para sa Ginoo dili mawad-an niini usa mison ato iparute ang Ginoo sa atong kinabuhi apan ikaduwara ng mga minal nato sa atong makinabuhi mison kun ang Ginoo nga ato iparute sa atong kinabuhi na diya na tanan maigsoon nga nagkunik nga atong gikinahanglan basta naay Ginoo sa atong kinabuhi mayon ka nga priority nato ang Ginoo magsunod na sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong kinahanglan, sa atong hinana maigsoon. Basta na atoy kanato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sa atong mga kabalaka na atay makinahanglanon. Apan tungod sa atong pahigugma sa Ginoo, ato kini gi-priority. Kay sa panahon na kita makinahanglan maigsoon, andam ang Ginoo nga mupanilipod kanato. Ug andam ang Ginoo nga muhatag kanato og pagdepensa uban sa itong mga pamilya kay kita nagtuman usap sa iyang pulong niyang gisulti nga ni kanato usa dig-uno ng atong pagtuo kay daghan pa mga pagsulay nga sa atong masubang niini dili ran karon napay umaabot nga wala pa nato damha nga moabot pa nga wala pa gani moabot o hinahinay na kita gilig-on sa Ginoo sa atong pagtuo aron kita kanunay mulutay ang paglutay maigsoon sama sa bugas maigsoon pinaagi sa bugas giyagan kita ni Kristo unsaon pagpatubo unsaon pagbunga ang bugas maigsoon nakalagpot sa bato apan dagan nagingon dagan nagsugpo nga ni kanato nga dili i-social media ikaduha ngano ato ibutyag aron ang bunga sa pulong sa Ginoo dili kini mabunga o maputol
dagan pamagi sa mga dota nga tingwa maigsoon aron kini dili kini matuman o mulambo maigsoon. Apan kita maigsoon pinagi sa pulong sa Ginoo nga atong gisangyaw. Ang giingon pa sa sulatan sa Mateo kapitulo 10 versikulo 32 ang muila kanako ug moangkon sa tubangan sa mga tao. Isip kita maigsoon mibarog ug mitindog. Wala kita naglantaw sa mga tao nga dagatamay kanato. Kundi naglantaw kita sa pulong sa Ginoo nga mauyang gisulti kanato. Kay nga atong kasing-kasing maigsoon wala sa tao nga unsa ito'y nakita, wala sa tao nga unsay ilang gisulti nga kanato sa pagtamay. Kundi kita nga tinud-anay nga naigugma nga to sa Ginoo. Busa gina maigsoon nagyagyag si Kristo nga sambingay sama sa bugas. Apan kita nakapunta kita sa yuta nga maayong bunga. Tungod kay ang mga pagsulay sa ato mga kinabuhi nga adunay mga tentasyon na daghan gababag, daghan mga gitawag gatamay tungod sa pulong sa Ginoo maigsoon milipang kini og mulambo o walay bisan kinsa nga makapildi nini sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo maigsoon modulot kini sa kalag og espiritu sa tao gikan sa kinauyukan kahiladman ug sa muna o kasing-kasing sa tao maigsoon. Busa bisan tagsa-tagsa kanato maigsoon dapat kita magpaubos sa pulong sa Ginoo. Aron sa panahon nga kita makinandan og mga tabang maigsoon siya pinaagi siyang kaluoy ngani kanato. Pinaagi sa tong pagtuman ngadto kaniya maluoy siya ngani kanato. Ug sa ato makinanlan yatag niya tungod kita wala makita na dumili siyang tinguwa ngayang gusto nga ang yatag ngani kanato para sa atong kauyuan nga ang Ginoo wala naghatag kanato og kalahotan. Pinagi sa pulong sa Ginoo maigsoon kagiingon pa unsaon man nato nga makaistorya nato sa Ginoo, unsaon man nato nga pamagi nga ato siyang mabati sa atong kasing-kasing. Giingon pa sa sulatan sa Isaias 34 versikulo 16 naingon maigsoon, susiya o basa sa libro sa Ginoo, walay usa kanila makulang o mawad-ang siyang pares kini pagbuot sa Ginoo, ang iyang espiritu mo'y magtigom kanila. Busa maigsoon ibasa na to ang kasulatan kay ang pulong sa Ginoo nga atong nakita o atong nadungog siya kana. Busa ibasa na to kasulatan maigsoon isip basihanan nga ang Ginoo naa kanato sa atong kasing-kasing tungod kay kita nagtuman siyang pulong nga iyang isulti. Alaot katong mga tao maigsoon nga nagsaylikway sa mapulong nga gisulti sa Ginoo apan wala nila kinigituman. Gingon pa sa sulatan maigsoon mauunya maghukom kanila sa katapusang adlaw. Sa to pa maigsoon adunay paghukom sa katapusang adlaw sa mga tao wala mituo sa pulong sa Ginoo. Busa kita maigsoon adunay kitay magwali mga leader misyonaryo mao kana sila ang mubarok nga motindog sa pulong sa Ginoo. Sama sa espada nga ingon pa sa sulatan gamita ang akong pulong. Ingon nga gitudlo sa espiritu, ingon nga espada. Mao ka nang gitudlo sa sulatan ni Son nga makita nato nga ang Ginoo wala nagpasagat kanato. Kanunay siya nagbansay-bansay, kanunay siya nagsulti nga ni kanato aron kita dili maalaot. Kaya ang Ginoo giingon pa sa sulatan, buot sa Ginoo nga maluwas ang tanang tao. Sa to pa dili gusto sa Ginoo nga kita malaglag. Busa kita o mga leader, misyonaryo, overall leader, magnante nga nagbisog nga mutindo gayud nga ipaila ang kamaturan og gisangyaw ang pangalan sa tibok kalibutan nga tagsa-tagsa nato nga mao si Emmanuel. Aron dili nato nga giira nato kugulingon kundi dili ato gipasigarbo ang ngalan sa Ginoo og niyang pulong aron mapakita sa mga tao maigsoon nga kita wala nato siya gikaulaw. Wala nato siya gi ikaulaw ang gimbaton. Isip kita usa ka warrior, isip kita nga membro, isip usa kita mga leader. Diya makita maigsoon nga kita aduna kitay baruganan. Kay giandam kini sa Ginoo maigsoon sa umabot nga panahon kun kita ipahamakan sa mga dotang tingwa, diya makita nga atong mabaruganan
sa atong prinsipyo kung kita ba lumalaban sa atong baruganan isip usa ka pagtulunan nga lumalaban sa atong yutang pinangga o yutang atong natawan is isip usab kita nga sundalo ni Kristo. Mo kini ang pulong sa Ginoo dalaygon og pasalamatan sa tanan, himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo.